ay guys so ato ang tutorial karon kay Adobe Illustrator so tudloan ta mo say gamit aning mesh tool so dapat naka ready na mo og file so i-open lang inyo hang file diri ako ana naman so then sunda lang ang tutorial sugdan na nato first kay duplicate na to ang image na steady lang nimo ang alt man then i-drag nimo ang picture Man, ang kanin siyang isa ka picture, ari mo sa window, then i-click ni mo ang transparency. So, naka-check naman siguro niya akong transparency. So, mo ni siya. I-50% lang nato. Na. Then, i-click ni, ni mo para malock So, sabotan na, di na nato ma-move siya. Di na to ma-editor, ma Second, kay ari mo diri, create mo o bagong layer ikaw gamit mo og pin tool para i-trace ni nato Then, kabantay ka na, puti siya. Gamitan lang ni og eyedropper, eye, ang shortcut key. Then, space para mapanim siya, ma-move ni mo. Then, kanya to ang basihan. I-off lang, i hawala mong kamot sa spacebar para mo balik sa eyedropper. Then, click lang ninyo. then space bar balik then para matarong nimo siya trace i kani i swap lang ninyo ang fill o ang stroke so ila na then p balik para pintol tool man trace oops control z lang if na problem if ma nimo i, i click sa ninyo nimo ug balik man ana na yon para ma continue siya man out para ma-tangtang ang exist na kwan line. So, ang kanisyang pintol sa Illustrator kay same rin siya sa pintol sa kwan sa Photoshop. Zoom in kay control plus of minus wala siyang gitrace so dela na to yung nun i-detailed maayo kay ato ang atong tutorial kay magkat on taon sa gamit anang mesh tool So kung nahuman na nimo og trace ah, gamit sa pintol karon mo ato na nang gamiton ang mesh tool So ang paggamit sa mesh tool click lang nimo ang shortcut key Q then click lang nimo ni ang edges niya Ya yeah, sagdila na siya if ni puti siya Na ah, padayon lang ang edges lang Then, isa, basta mo gamit kayo ka sa kanang i-click nyo sa edges, na dili siya mo double ang line or magsikit ang line parehani. Eh. So, i-control C lang siya. So, wala ka problema ning nalapas kay basta tanawa lang ninyo on sa awan na So, nahuman na nato siya. Then, kani, selection tool i-out sa nimo man balik ug select then click siya man then eye para eyedropper na, i para i dropper na i kuha nimo siya i sunod nimo ang color ani i suck nimo ang color ani then v dayon para kuan selection tool balik man zoom in ato siya then sundo na to ang iyahang now so inaniyon siya ang paggamit sa koan, mesh tool na steady nimo ang shift para dili mawa iyahang kuan nagamit ka og direct selection tool para maklik nimo ang mga dots Na. Na, Then eyedropper then sundo na to siya ah. then balik na sa gather eh man a4 quad direct selection tool na ah. yung walang bagay-bagay yon Kung siya ay gamit sa kana combination sa mesh tool. So mora mora jud inyo hang jud inyo hang hinumduman basta mo gamit mo og mesh tool mura siya o iyang i-click ang kaning points then gamita nimo og eyedropper then ang labas niya mura siya o mo gradient So, ana ra siya ang paggamit sa mesh tool. So, pakitod mo sa ako ang nahuman lisod mangod i e, trace nako siya maayo man human para para makita mo sa akong output. So, So, mao ni ato ang final output sa ato ang gibuhat ganina na Apple. So, walang tamo gipakita sa kuan sa process kay mo take magog time. So, ang akong kuan ra ni tutorial para makaibaw ta sa gamit na ning mesh tool. So, mo ni siya ang like approach nato kung kanus ata mo gamit na mesh tool. So, mga inani na mga vector na buhaton na to. So, hope na namoy nakatunan karo na tutorial o like and subscribe para ma-update pa mo sa kung ang mga video tutorial. Salamat guys!